Sa uluhan sa mga maayong balita. Mga ministro sa Seventh-day Adventist Church sa Southeast Mexico gibansay atol sa ilang ministerial gathering program. Pinasahi nga programa sa pag-ampo gisalmutan sa mga magbubuhat og kawani sa buhatan sa Davao Mission isip pagpangandam sa buhat sa Dios sa tuig 2024. Mga batan-on sa Malabog, Davao City nalingaw og nadasig atol sa ilang youth retreat program. 25 ka mga master guides in training sa Davao del Sur malampuson nga gitapos ang 4 ka adlaw nga survival camp. Pinasahi nga panagtapok sa mga Seventh-day Adventist Church palibot sa Apo Valley, Davao del Sur malampuson og nahimong panalangin sa tibuok simbahan. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong semanahuna. Sa atong story of hope, ang sugilanon ni Ramel Precioso gikan sa Lapas, Agusan del Sur. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw, ania ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Mipailawom sa pagbansay ang dulan sa 200 ka mga ministro sa Seventh-day Adventist Church sa Southeast Mexico sa handom nga mapalambo ang ilang kaalam ug kahibalo sa pagdumala sa simbahan ug pagpauswag sa mga evangelism programs niini. Ang dugang detalye sa maong programa sa report ni Krent Manyakap. Katusan ka mga pastor sa distrito gikan sa tibuok Seventh-day Adventist Church sa Southeast Mexican Union bago lang nagkita aron makaapil sa ilang unang spiritual retreat, diin sila mahimo nga makikistorya ug magpaambit sa ilang kasinatian isip mga tigdumala sa Iglesia Adventista. Kini gihimo ingon usab magpabilin nga lig-on sa espirituhanon nga pagdumala tungod kay ang Dios nagpabiling nakatutok sa pagtuman sa misyon sa pag-ambit sa ebanghelyo ug pagbantay sa gatusan ka mga miyembro taliwala sa daghan nga mga hagit nga ilang giatubang sa ilang ministeryo. Ang 196 ka pastor sa tibuok 7 ka lokal nga kaumahan sa habagatan Sidlakang, bahin sa Mexico, nagtigong sa Tecax campground sa simbahan sa El Trebol. Diin sila nakahimo usab sa pagpartisipar sa mga nagkalaing-laing sessions. Ang meeting mahitungod sa mga pastor nga nagamit sa matag luna isip usa ka oportunidad sa pagpamalandong sa pagtuman sa ilang ministeryo nga mas epektibo ug magpalambo sa dugang nga panaghiusa sa ministerial sa union. Matod pa ni Southeast Mexican Union President Pastor David Celis, gusto nila nga mapadali ang usa ka personal nga pakigtagbo sa atong manluluwas ug gamiton ang oportunidad sa pagpakigsulti, pag-analisar sa mga kahulugan sa Biblia ug espiritu sa propesiya bahin sa pastoral nga mga gasa ug mag-ampo aron masabtan kung unsa ang mga buluhaton sa pagserbisyo sa mga miyembro. Ang maong ministerial gathering naghimo nga ang mga pastor makaserbisyo na usab sa mga kaigsuonan ug mga miyembro ug magkumit sa ilang mga kaugalingon sa bag-o na usab nga nalakang sa pagministeryo. Alang sa balitang internasyonal, Krent Manyakap, Adventist News Weekend. Usa ka pinasahi nga programa sa pag-ampo ang gisalmutan sa mga magbubuhat ug mga kawani sa buhatan sa Davao Mission alang sa pagsugod sa bagong tuig. Ginabuhat kini sa mga Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan matag unang bulan sa tuig. Tungod ang simbahan nagatuo nga ang pag-ampo mao ang nagadugtong kanato ngadto sa Dios ug sinugdanan usab kini sa usa ka personal ug church revival. Ania ang report. Subay sa programa sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan nga 10 Days of Prayer, ang Davao Mission nakigduyog usab sa hiniusa nga pag-ampo alang sa personal ug church revival sa kinatibuk-an. Isip pagpangandam sa bagong tuig na usab nga pagbantala sa mayong balita dinhi sa rehiyon sa Davao. Karon nga tuig aduna kini tema nga Priorities of Faith. Pipila sa mga topiko naglangkob sa The Blessing of Waiting, the freedom of a focused life of simplicity, the value of being kind, great passion and perseverance, practicing an attitude of gratitude, ug uban pa.
Sulod sa usa ka adlaw adunay ginabuhat nga duha ka mga sesyon ug kini ginatambungan sa tanang mga staff sa nagkalain-lain nga mga departamento sa buhatan. Ang programa sa 10 Days of Prayer usa ka pinasahi nga oportunidad alang sa matag usa nga makadugtong ngadto sa Dios pinaagi sa mga mensahe matag sesyon nga puno sa mga practical insights alang sa pagpalalom ug pagpalig-on sa pagtuo sa matag usa ug sa higayon nga makahimo sa pag-ampo kauban ang mga kaubanan niini sa buhat. Mahinungdanon usab kini nga programa tungod sa higayon sa pagpalig-on sa relasyon ug paghinigalaay sulod sa buhatan alang sa malipayon ug puno sa panalangin nga pagsugod sa bag-ong tuig. Sa ulahing sesyon niini gibuhat ang sagrado nga communion service diin na matag usa misalmot sa foot washing o paghinugasay sa tiil nga ginabuhat sa simbahan na subay sa gibuhat ni Jesus kaniadto kauban ang iyang mga tinun-an nga nagsimbolo sa pagpaubos o pagdemonstrar sa usa ka tinud-anay o kinasingkasing nga pagserbisyo ngadto sa uban. Gikan dinhi sa Bahada Davao City, Giselle Cordova, Adventist News Weekend. Duyog ang suporta sa tibok simbahan na himong malampuson, makalingaw ug makadasig ang Youth Retreat Program sa distrito sa Zone 2, Malabog, Davao City. Nahimo kining panalangin dili lang ngadto sa mga batan-on kundi lakip na usab ngadto sa mga hamtong. Ang dugang detalye sa mga programa ihatod kanato sa report ni Rizel Tampos. Embracing faith, courage, and overcoming adversity ang tema sa First Youth Fellowship and Retreat sa Maayo Zone 2, Malabog District niadtong Disyembre 23 hangtod 24 tuig 2023. Duyog sa manindot nga panahon. Makita usab ang manindot nga mga pahiyom sa mga kabatan-unan sa paghalad sa ilang mga talento diha sa Ginoo. Sa mensahe ni Pastor David Bernales, Executive Secretary of Davao Mission, nga maoy nahimong resource speaker sa Divine. Ang mga batanon, mao kini ang paborito kaayong biktimahon sa kaway. Mao po niya paborito po nga panalipdan sa atong Ginoo. Mao nga time and again ang Biblia puno sa daghan nga mga pagpahinumdom. May tungod sa mga batanon nga magpabiling nga matinud-anon ug maisugod alang sa atong buhi nga Ginoo. Sa panahon sa hapon, usa ka malingaw nga treasure hunting ang gipahigayon nga gisalmutan sa tanang mga kaigsunan gikan sa bata hangtod sa hamtong. Sayo sa adlawng Domingo, gisugdan ang youth retreat taliwala sa kabugnaw sa panahon. Sige, diri ka man. Ayaw ni likuan man, kanang dako-dako nga jack. Ato mga butang nga sakripisyo nato para nga ang ato ang pagtuo, ang atong kainit dili mapalong. Gitapos sa usa ka commitment service. Nagsilbing nga tulay ang maong panagtigom aron makabaton ang mga kabatan-unan ug suod nga relasyon sa usag-usa ug sa labawng makagagahom. Gikan dinhi sa Maayo Zone 2, Malabog District, Rizal Care Tampos, Adventist News Weekend. Luyo sa kakapoy, kalisod ug kainit sa panahon, malipayon nga milampos ang 25 ka mga Master Guides in Training sa Davao del Sur sa gisalmutan niini nga upat ka adlaw nga survival camp. Si Kay Marie Pacanyot alang sa report. Courage to stand, I will go. Kini mao ang tema sa gipahigayon nga upat ka adlaw nga survival camping nga gisalmutan sa 25 ka mga Master Guide in Training nga nagagikan sa nagkalaing-laing distrito sa Cluster 4 o Cluster 5 of Davao Mission. Kini gipahimutang sa Sisimon, San Isidro, Magsaysay, Davao del Sur. Disyembre 21 ngadto sa 24 niining tuiga, uban ng hiniusang kusog sa mga Master Guides og sa makanunayong pag-ampo na himong mabulokon ang maong aktibidad. Sa among pakighinabi kang Master Guide Brandon Sailbuga, ang Camp Deputy Director, iyang gisaysay ang mga hagit ug kung giunsa kini pagdaog. Praise the Lord kay nahimo gyapon niya successful ang matag program through the help of other Master Guides nga kauban pud namo, and especially tungod kay mga responsible and cooperative kayo ang ato ang mga campers. So we praise God tungod sa iyang kamaayo sa matag usa kanato ug nahimo nga successful ang ato ang camping.
Dayag sa matag dagway sa mga campers ang tumang kalipay luyo sa kakapoy nga ilang gibati. Human nga mipailawom sa mga nagkalaing-laing aktibidades nga may kalabutan sa pagbalambo sa Kristohanong kinaiya ug mga abilidad. Aniya si MGT Allen Joy Silidio ang best captain sa maong camping. Throughout the camping 4 days siya physically kapoy gyud kayo siya pero kana bitong feeling nga kapoy pero fulfilling kay kabalo ka nga gibuhaton nimo para sa Ginoo. And makaingon jud ko ma'am nga this club helps me improve myself. Paglahutay luyo sa limitadong kapanguhaan, panaghiusa ug pagpalambo sa relasyon sa Dios ug sa atong isigkabatanon ug ang kahalangdon sa pagpaminaw sa mga pahimangno, kini mao ang pipila lamang sa pinasahi nga mga pagtulunan niini nga aktibidades. Gikan dinhi sa campsite si Simon San Isidro Magsa sa Davao del Sur, kay Marie Manuel Pacanyot, Adventist News Weekend. Wala makababag bisan pa man ang kusog nga pag-ulan sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church palibot sa Apple Valley, Kapatagan, Davao del Sur. Sa ilang pagpahigayon silang pinasahi nga panagtapok nga adunay tema nga Bring Back the Old Times, Bring Back the Young Ones. Si Novi Claire Uda alang sa report. Bring Back the Old Times, Bring Back the Young Ones. Mao kini ang nahimong tema sa nahitabong association rally sa Apple Valley District ni adtong ika-20 hangtod 23 sa Disyembre tuig 2023 nga gipahigayon sa iglesia sa Kapatagan, Kapatagan Digo City, Davao del Sur. Dili lang paugnat sa kusog apan tumong usab sa maong association rally nga mobalik ang kainiton sa pagtuo o pagpangalagad sa mga kaigsuunan, ilabi na sa mga kabatan-unang Adventista kundiin sagad na lintan na ang mga dagkong leksyon sa nanglabay panahon tungod sa kamoderno sa atong kalibutan karon. Ang speaker nga si Nico Naduaran naghatag sa iyang mensahe. Busa aron ato nga mabalik ang old times o bring back ang young ones. Gikinahanglan nato atong pagtutok sa atong mga mata diya ka Kristo sa atong pagpangalagan ay dili nato ni mabuhat kung kita-kita lang sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Bisan og gihapak ni Bagyong Kabayan apan sama sa bunok sa ulan, gawas-awas pod ang suporta nga gihatag sa mga kaigsuunan gikan sa siyam ka mga simbahan nga naglangkob sa Apple Valley District. Ilabi na ang kainiton sa pagsuporta sa amahan sa distrito nga si Pastor John Christopher Navarro kuyog ang iyang pinanggang asawa. Mapasalamaton usab si Elder Chester Ricarte sa kadako sa gugma sa mga kaigsuunan sa pagtinabangay alang sa buluhaton. Daghan kayong salamat sa tanan nga mitambong sa ato ang himo nga Sion Rally, labi na gayon sa mga nisuporta sa ato ang mga gibuhaton gikan sa mga kabatanunan, niapil sa nakadahiyan nato nga mga kalihukan sa sports. Gusto sa aming pasalamat sa ato nga host church sa Kapatagan Isday Church sa ilang nga dako kay nga suporta sa atong himo nga Sion Rally. Labi na gayon sa mga kaigsuunan nga nag-andam sa mga pagkaon ug sa usab sa mga tanan nga mitambong nga bisita. Ug labaw sa tanan sa ato nga buhi nga Dios nga mao gyud ang atong great provider nga siya mo'y nagapanalangin sa tanan nga programa nga nagmalampuson. Bisan pa man sa hadla sa panahon ug ang hagit sa kadaghan sa kinahanglan ang damon, nahimong nagmalampuson ang tanan tungod sa walay puas nga grasya ug gugma sa Ginoo. Matod pa sa District President si Elder Eduardo Asotilia Jr. Grabe ang pagsulay sa among preparation. Sama gihapon sa mga niaging tuig nga sa time sa among association rally, sa pagsugod pa lang, naa na po usab ang bagyo. Apan grabe ang panalangin sa Ginoo tungod kay pagsugod na sa mga activity, nahimong manindot usab ang panahon. Ulabi na gyud, kami usab nagpasalamat sa mga kigsuunan nga nagatabang sa mga preparation nga kini nahimong mangalampuson. Labi na usab sa among mga higala nga dili Adventista. Sir Nibardo Iran sa pagpagamit sa mga materialis alang sa sport sa throwing event. Daghang salamat sa inyong tanan. Sama sa lawiton nga nag-ingon, isaysay sa kakugi ang karaang kaagi kang Hesus nga gugma. Atong hinungduman ang mga kagahapon nga maghatag og kalig-on alang sa pagkatubang sa kaugmaon. Gikan diri sa Kapatagan SDA Church, Apple Valley District, Novi Claire Oda, Adventist News Weekend. Ania ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nagkala palibot sa Davao Mission karong semanahuna.
Seventh-day Adventist Church sa Peña Plata Island Garden, City of Samal. Opisyal nang gipresenta sa iglesia o gidedikar ngadto sa Dios ang mga opisyales sa simbahan alang sa tuig 2024 atol sa ilang Integrated Evangelism Lifestyle Care Group Festival. Sa Davao del Sur, Pathfinder Club sa South Philippine Adventist College nanguna sa usa ka evangelism effort sa Barangay Tagaytay, Magsaysay, Davao del Sur. Ug sa Davao City, Masamicos sa University of Mindanao, nagkatapok og nagdinasigay atol silang pinakauna nga devotional program alang sa tuig 2024. Sa atong Story of Hope karong adlaw, ania ang sugilanon ni Ramel Precioso, 20 anyos ug lumulupyo sa La Paz, Agusan del Sur. Sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga dili kita sigurado kung unsa ang dangatan sa atong kinabuhi sa unahan. Aniya ang sugilanon nga magpamatuod nga bisan pa man dili nato makita o madungog ang Dios, siya nagauban ug nagagiya sa iyang mga katawan padulong ngadto sa sakto nga dalan. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Daghang mga kasinatian sa kinabuhi nga daghan usab kaayog mga plot twist busa mga kapaglaom karon atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on nga gikan sa kangitngit siya nakakaplag sa kahayag. Ako dahil si Ramil Junior T. Precioso, gikan dahil ko sa La Paz, Agusan del Sur. Way back in my childhood days, I once experienced being a backslider. Due to the fact nga layo ko sa mga gidikanan and I was exposed only to those mga tao nga mostly ang ilang ginabuhat is mga pagkalibutanon lang yun. Especially sa akong mga igsuon, all of my brothers are also backslider, no, kaniadto. I am influenced by them nga magbuhat-buhat og nga ng mga kadautan ng mga bisyo like inom-inom, manigarilyo, kana bitawng dili kahimuot sa Ginoo. But I just want to share to you kung giunsa sa Ginoo pagbago akong kinabuhi. When I go home sa among hometown dito sa La Paz, Agusan del Sur, because of the pandemic, there are a lot of circumstances nga niabot sa akong kinabuhi like loneliness, I was stressed, I was afraid, and I experienced many anxieties that time tungod sa makita nimo nga quarantine gid ka siya. Wala nakahibalo ba kung unsa imong buhaton tungod kay grabe na gid siya kuan kayo kanadto sa COVID-19 pandemic. But there was that experience how good God was, no? God uses mga people, mga ordinary people aron nga ikaw bitaw maminsahian. Na ako'y nakita nga mga kabatan-unan taliwala bitaw sa pandemic nga nahitabo, sila naglipay-lipay gihapon sa simbahan. And that's why dito na ako nakita dito sa Seventh-day Adventist Church. Sa una, dili ko ingon nga talkative gyud kanang I was once an introvert person, no? Kay bisan pa man tuod nga kaniadto, may bisita ko mga ginikanan, ang akong ginabuhat is dili gyud nako na sila gin-entertain. Instead, magtago ko sa akong kwarto, pasagdan na ako sila. Amo na akong kinaiya sa una. But when I exposed myself in the ministry, dito na ako na-realize kung unsa ang purpose nako sa akong kinabuhi mga kaigsunan. When I became exposed to different ministry, ug pinaagi po sa tabang sa Ginoo, gi-send niya ang mga batan-on aron nga ako matabangan pod og I realized how good the word of the Lord is. And way back in 2020, I became baptized, and that was the time nga naka-decide ko to improve myself, to enhance myself aron sa pagtuon pagid sa pulong sa Ginoo. That's why I came here in South Philippine Adventist College and search more, dig deeper, more knowledge and wisdom coming from God. You know, one thing is for sure nga para sa mga kabatanunan, akong na-realize is that when you feel like you are away from God, no, nang layo na ka sa Ginoo, na mabati nimo nga layo na kayo ka sa Ginoo tungod sa imong mga binuhatan nga dautan, ang Ginoo makig-uban gyud kanimo, magtabang gyud sa imo. When I experience ministry, no, there are so many challenges and painful trials inabot, but the pain, the struggles and trials are just normal if you are a follower of Jesus Christ, because just like what Jesus Christ did on earth, he ministered on earth, yang gibuhat is wala siya nagpakahahay. Instead, nag-anto siya for the sake of all the people nga sila maluwas pod. Dili igsapayan ang gugma sa Dios sa iyang mga katawhan nga bisan sa kangitngit nga sugilanon, siya nagagamit og mga katawhan nga mahimong instrumento aron nga ang iyang mga anak makabalik sa iyang kiliran. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope
hangtod sa sunod nga higayon. Kapag laom, miabot ba sa imong hunahuna kung nganong adunay baglis ang atong mga palad? Unsa kaha ang katuyuan niini? Teacher Michael Dihanyo sug ginlimi. Ang kamot mao ay talagsaong bahin sa lawas. Ang palad mao ang espesyal, patag nga bahin diha mismo sa tunga sa kamot. Kini ilabi nang mapuslanon sa pagkupot ug paghawid sa mga butang. Uban niini, kita nagahimo sa mga komplikado nga buluhaton, sama sa pagsulat, pag-type ug pagtugtog sa mga instrumento. Ang palad sa kamot nagkulit og talagsaon nga mga linya alang sa matag individual. Nasayod ka ba nga ang mga linya gitawag nga palmar flexion creases? Kini nga mga linya makatabang sa panit sa kamot sa pag-inat ug pagpislit. Sa pagkatinuod, kini nga mga linya ana-ana sa atong kamot sa panahong wala pa kita natawo. In Isaiah 49:16, and God says, I have engraved you on the palms of my hands. Your walls are ever before me. Tungod kita anaa sa palad sa kamot sa Dios, kita adunay kasiguruhan sa iyang gugma ug pag-atiman. Makatagamtam kita sa iyang makapausab nga gahom, giya ug proteksyon. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini si Michael Dihanyo, dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa umalabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, January 13, 2024. Northern monsoon is affecting areas in the northern and central Luzon. Cloudy skies with light rains may occur. On the other hand, Davao and the rest of the country will experience easterlies. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms will occur. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 30 and lows at 12 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 31 and lows at 24 to 25. In Caraga region, highs are at 30 to 32 and lows at 23. Northern Mindanao's highs are at 31 to 32 and lows at 24 to 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are 32 to 33 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are 31 to 32 and lows at 26. In Davao Region, highs are 31 to 32 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are 32 to 33 and lows at 24. Sunrise today was at 5:54 and sunset at 5:38. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. In Davao City, Philippines, this is Elena Marie Katoliko for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur. Matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo sab kini makita matag Sabado sa launa sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ng Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo
sa Bansalan, Magsaysay ug Matanaw, Davao del Sur. Ug dihan sa atong mga kapaglam sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibok Pilipinas. Kapag laom, buot kami nga magpasalamat kanimo sa imong walay puas nga pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa Tibok Pwersa sa Hope Channel Davao, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.